Ang problema mapangitaan og solusyon. Pero kung ang solusyon lisod pangitaon, ayaw og surrender kay sigurado moabot ang panahon. Matubag ragyod ang sulbad ug mahuman ragyod ang imong problema. Dear Papa J, magbisaya lang ko aron mas masaysay kog maayo ang akong kaagi sa kinabuhi. Tawagan na lang ko sa pangalan nga Ben. 35 anyos. Nagdako ko sa Jensen. Ug amahan ko sa duha ka bata. Pero kung mangutana mo og nabay inahan sila, makaingon ko nga wala na. Kay murag gikalimta naman ni sila sa ako ang asawa. Nga itago na lang nato sa pangalan nga Sweet. Aron ninyo masayran, balikan nako ang tuig 2012. Sa dihang nangita ko og ka-textmate tungod kay lagi sukad sa akong pag-graduate sa college tuig 2008. Wala pa gyud ko nakasuway anang uyab-uyab. Wa pud siguro ganahin nako nga babae tungod kay murag di man gyud ko seryoso kung manguyab ko. Naay daghan akong gustong babae apan sila walay gusto nako. Hasta sa nakahunahon ako nga ipa-announce ang akong cellphone number sa akong kailang nga DJ sa usa ka radio station. Og tinuod sa pag-on-air ni ini sa ako ang cellphone number, nagbaha ang mga text messages. Ang uban gustong makipag-textmate, callmate, ug ang uban gusto gyung makipag-eyeball sa sikat nga Oval Plaza sa syudad. Pero lagi kay di gyud ko gwapo. Pero mapinanggaong ko, Papa J. Wala dayon ko misugot nga makipag-eyeball. Hasta ra gyud sa text ug call ang akong kayang i-offer sa akong mga ka-textmate. Nakauyab ko sa cellphone, human mag-break ra pod mi sa cellphone. Kay lagi ang uban na akong mga mauyab sa text, uban taga Sarangani, taga South Cotabato, ang uban taga Sultan Kudarat ug palibot ra sa Jensen. Naghandom yug ko nga unta makauyab na kay ang akong mga barkada nang asawa na. Ang uban, tagduha tulo ang uyab. Ako na lang yun ang wala pa. Gipadayon nako ang pag-reply sa uban nga mga nag-text nako hasta naabot gyud sa puntong nakaangkon ko og kaisog sa akong kaugalingon nga makipag-eyeball sa isa nako ka-textmate. Uyab na midaan sa cellphone, Papa J. Pero katong time pa lang gyud mi magkita. Nakurat ko, Papa J, kay ang ingon niya, mura ko no siyang si Jody Santa Maria. Sa pagkakita nako sa iyaha sa among eyeball, nakaingong yugkog Santa Maria. Di man gyud sa pagpanaway, Papa J, pero nanaway na gyud ko atong mga panahona. Kay di gyud siya ang babaeng gina-expectar na akong mauyab. Maong pipila ka adlaw gikan sa among pag-eyeball, wa na pud ko nagparamdam niya. Bisan siya nagsigig panawag sa akong cellphone. Hangtod sa nadungagan pagyud ang mga naka-eyeball nako, Papa J. Klase-klase usab nga mga lips ang akong natilawan tungod kay permanente man mi sa sinihan mag-date. Pila ra may istorya, Papa J, namingaw kadali ang akong cellphone sa mga textmate. Pero natingala ko nga dunay nanawag og sa pagtubag nako, babae ang nasa telepono. Nindot og boses, bugnaw nga sakto gyud sa iyang name. Ben, di ay ni. Ikaw, unsay pangalan nimo og taga-asa ka? Asa po nimo nakuha ang akong number, pangutanan ako niya. Sweet di ay ni, taga Jensen. Sa radyo na ko nakuha ang imong number. Gi-announce man gud sa DJ nga pangita kag textmate. Basig wa kay lingaw, maong gitry ta kag tawagan. Pero basig busy ka. Sige na lang. Salamat sa pagtubag. Tubag niya nako. Ops, dali lang. Excited kay ka ba? Storya sagud ta. Mingaw po ko diri, ako ra pud isa. Ang tubag nako sa babaeng kaistorya sa telepono. Nagpadayon ang among nindot nga istoryahanay. Lami kay sa kaistorya. Jolly unya, lambing kay ang tingog. Murag na in love ko sa boses pa lang niya nga murag anghel. Og bisan sa cellphone lang mi nag-istoryahanay, mura ba og dugay naming
magkailhanay. Hantod naabot ang tungang gabi sa among storyahanay. Bago pa man siya bation og katulungon, ako na mismo ang nanghangad niya nga pwede ba ming mag-eyeball sa Oval Plaza. Eyeball? Pwede pero sa Domingo ra kay day off naman gud nako. Tubag ni Sweet sa kuha. Sige, sa Oval Plaza ra ta magkita ha. Tawagan ta ka og mauna ko didto. Ang ingon nako kay Sweet. Niabot ang Domingo, adlaw kung asa mag-eyeball bing duha ni Sweet. Naghulat ko niya sa usa ka bench ilalom sa kahoy. Og taud-taud, nagring ang akong cellphone. Hello? Asa na ka Sweet? Pangutanan na ako nga excited nga makita siya. Oo, panaog na ko sa tricycle. Dali ko dapita sa entrance. Tubag niya sa kuha. Sige, hulaton ta ka. Dire ako sa bangko dool sa may stage. Sa dihang nanawag na siya, nga naa na siya dool sa akong pwesto. Doon ako'y nakita nga isa ka babaeng padulong sa akong gilingkuran. Nakapantalon unya, naka-t-shirt og pink. Medyo kulot ang iyang buhok og perting putia. Gikulbaan ko og di na ako masabtan ang akong gibati, Papa J. Taod-taod nagring ang akong cellphone. Hi Ben, ikaw ba na ako nakita nga nakapolo naglingkod? Gikulbaan ko og di na ako masabtan ang akong gibati atong orasa. Oo, ako ni. Ikaw ba ng babae nga naka-pink? Yes sir, ang tubag niya sa kuha, Papa J. Di na ko masabtan ang akong gibati atong orasa. Abi na kog kung mangihira ta kiligon. Paspas kayo ang pitik sa akong dughan. Di ko makatuo nga guwapang babae dahi ang akong kaaybol. Mura siyag anghel sa langit, Papa J. To make the long story short, wa na'y pagdugay-dugay, gipanguyaban og nauyab gyud nako opisyal si Sweet. Happy kay ko nga sa dugay na kong hulat sa kinsa ang babaeng para nako, niabot na gyud. Sobra pa sa akong gi-expect. Guwapa, buutan og boto parehas ang among mga ginikanan sa among paghinigugmaay. Nang lamay ang mga binulan sa among relasyon, going strong lang kini bisan may mga pagsulay. Gipaningkamutan namo nga magmalig-on bisan daghan og problema. Hangtod sa wala mo dama nga sa pipila na mo kabulan nga relasyon mabuntis nako siya. Gikulbaan ko kay wala para ba ko'y tarong nga trabaho atong panahona. Extra na ko isip ko sa aircon technician og walay magpaayo, wa po income. Bisan lisod ang panginabuhi, naningkamot ko. Nag-decide ko nga mag-live-in na lang usa mi ni Sweet. Maningkamot ko tungod kay mahimo na kong padre de pamilya sa umaabot. Hasa sa niabot yun ang bulan kong asa. Gigawas na ni Sweet ang among panganay. Di na ko ma-explain ang akong gibati atong panahona, Papa J. Ug salamat na lang kay nagawas ni Sweet ang among anak nga normal. Ug isa kini ka babae. Puti ang pamanit, parehas gyud sa iyang mama. Ug labaw sa tanan, guwapa kini. Nitulo ang akong mga luha, pagkakita ko kay Sweet nga grabe ang kalisod nga giagian human ng anak. Nisamot pagidug tulo ang akong luha sa dihang gihatag na sa nurse ang akong anak. Nalipay ko tungod kay wala sila pasagdi sa Ginoo ug giprotektahan sila nga walay laing mahitabo sa akong duha ka mga palangga, ang akong asawa ug ang among anak. 8 months pa lang ang among anak. Nakuratan ko sa giingon ni Sweet sa kuha nga buntis na po daw siya. Gitry na mo og gamit og pregnancy tests ug positive gyud ang result. Nang hulang pug kog kwarta aron makapagpa-check up sa doktor, aron maklaro gyud namo og buntis ba siya og positive gihapon ang resulta. Wa tay mahimo gang. Grasya na sa Ginoo. Ato kining dawaton. Mao kini ingon nako kay Sweet. Bisan lisod, Papa J, kayod kalabaw kung sa Tagalog pa. O doble ang akong paningkamot. Mangisda ko walay ayhunon ng aircon, unya muban-uban ko sa akong mga kaila kung naay pandayon nga mga balay para lang yun makakwarta. Pila ra istorya, nigawa sa mo ikaduhang anak nga babae gihapon. Di na sa mabangbang ang gasto sa ospital. Pero sige lang, kayahon ra gihapon ako. Sakto pod kay nakasulod ko sa canning factory og night shift ko.
Pag uli sa balay, makatulog na kong gamay, pagmata, human og pangapi, adto na sab sa mga balay nga naay ipaayo nga aircon ug ref. Di ko magtamad-tamad mo nagipatik na ko sa kong huna-huna para sa akong pamilya, Papa J. Giatiman namo ni Sweet ang bunga sa among paghinugugmaay ang among mga anak nga mo'y gihatag namo og kusog sa mga panahong tistingan mi sa mga pagsulay sa kinabuhi. Bisan naglisod pa, Papa J, nagdesisyon kong dalon sa altar si Sweet. Kay lagi, nasuko na ang among mga ginikanan nga nakaduha nami pero wa pay kasal. Og nahitabo gyud ang simple nga seremonya og selebrasyon sa balay ra namo giheld ang reception. Og nalipay ko tungod kay gitambungan kini sa among mga ninong ug mga kaparyentihan. Sweet, nalipay ba ka nga kasal na ta? Pangutana ko niya. Oo, balag di kayo bonggang importante makasal ta. Ang tubag sa kuha ni Sweet. Milabay ang mga binulan og tuig, dagko na usab ang among mga anak. Di na kayo gastos og gatas kay mukao naman. Vitamins na lang og ang pagpaskwela ang among huna-hunaon. Usa ka adlaw, dunay gisulti si Sweet sa kuha nga nagpasubo og nagpakulba kanako, Papa J. Ha? Mo-abroad ka? Pangutana na ako niya. Oo, aron di na kayo ka maglisod og panrabaho og makakwarta ko sa abroad, magpadala ko nimo. Og ang kwarta nga ako ipadala sa imuha, hinay-hinayon nimo og patukod sa imong shop. Aron diri na lang ka magtrabaho. Ang tubag ni Sweet sa kuha, Papa J. Wa ko'y bahimo tungod kay taas na usab ang pangandoy ni Sweet para sa among pamilya. Og nakaprocess na usab kini sa mga papeles nga kinahanglanon sa iyang pag-abroad. Sa laktod nga pagkastorya, nakalakaw gyud si Sweet abroad. Nanibag-o ko hasta ang mga bata. Labi pang pangitaon siya sa among ikaduha. Mutulo ang akong luha kay di na ko ma-explain sa akong mga anak kung asa ni adto og kanus ang mobalik ang ilang inahan. Pero gihinay-hinay na ko gipasabot nila ang sitwasyon. Hasta sa nasabta na gyud nila. Nipalit po kog cellphone nga Android aron maka-video call mi ni Sweet ug ang mga bata. Kada bulan gapadala si Sweet ug ako kining hinay-hinay nga giipon hasta gisugdan nako ang akong gamay nga aircon ug refrigeration shop sa misbong balay namo. Maayo pud biya ang dagan sa akong negosyo, Papa J. Daghan na pud ang mga nakaila sa akong shop nga magpaayo sa ilang mga aircon ug refrigerator. Nalipay ko sa resulta sa among kahago ni Sweet. Sa laktod usab nga pagkastorya, isa ka tuig na lang ang among hulaton, mahumana ang kontrata ni Sweet abroad. Excited na kong makauli na siya, labi pa ang mga kabataan. Bulan ang nanglabay. Naglibog ko, nganong wa naman nakapanawag si Sweet namo. Gitry na ako siyang tawagan gamit ang messenger pero di na siya makontak. Abi lang nako gubar ang iyang cellphone or wala ra gi internet sa ilang gitrabahuan. Di na usab makontak ang account nga gigamit ni Sweet kung asa per mimig ataw ganay. Gitry na ako og hack ang account pero di na ma-retrieve og lahi na sad ang password og profile pic ani. Diri na ko gibatig pagkakulba og pagkaduda. Di man ako gusto, Papa J, nga bation ang iato ug nagpabilin ko nga malig-on bisan pa medyo lisod ang sitwasyon. Nangutan ang sab ko sa pamilya ni Sweet kung nakapanawag ba kini sa ilaha. Nay, nakapanawag ba si Sweet ninyo? Unong kabulan namang good nga wala na nagparamdam si Sweet namo og siyang mga anak. Pangutanan na ako sa akong mother-in-law. Nanawag sa namo pero dugay naman. Naunsa man day siya? Nag-away ba mo? Tubag ni Mama. Papa J, wa ko nasayad og unsa bay problema ni Sweet. Wa man ko'y laing gibuhat og wa man pud mi nag-away. Hangtod sa na ay tawag sa ko ang cellphone ug sigurado ko nga si Sweet kini kay lahi ang number nga gigamit. Ben, ayaw na paghandom nga magbalik ta. Tungod sa akong nabalitaan nga naa ka naman daw ilain diha. Ang mga bata, kuhaon ko na lang, inigabot na ako. Sweet, unsay nailain? Wa man ko nagbinuang dinhi.
Naningkamot ko day para sa atong mga kabataan ug wala ko nagbuhat og malain. Didto ra na human ang among storyahanay ni Sweet, Papa J. Wala na klaro og unsa bagyoy rason nganong ato na lang sa kalagot nako ug giakusahan niya kong naako'y lain. Sukad sa pag-abroad ni Sweet, siya ra gyud ang akong gimahal. Gihandom ko siya og gihulat sa iyang paguli. Di ko makatuo nganong ing-ato ang iyang giingon nako. Wala ko'y gihimo nga lain sa among relasyon, Papa J. Bulan pa ang niagi, nisamot og kalain ang akong gibati sa dihang na ay gipasa nga mga pictures ang paryente niya. Doon na nay kauban si Sweet sa mga pictures nga usa ka tigulang nga Arabo. Murag yung gikumot ang akong kasing-kasing sa nakita. Murag ko gitabunan sa langit og yuta sa kasakit. Di mang yung kumuhilak pero katong panahuna, nakurat ang akong kamagulangan nga anak nga nakakita na akong nagdanguy-nguy sa kilid samtang gatulo ang mga luha. Pa, naunsa ka? Nganong nihilak ka? Pangutana sa akong panganay nga anak. Wala nak, nakahilak lang ko sa palabas sa TV. Pasumangil ko sa ako ang anak. Walay kabutangan ang akong kasubo atong orasa. Ginatry na akong tawagan, chat si Sweet pero di na gid siya makontak. Hantod ron, samtang ginatype na ako ning ako ang kaagi, wala ko'y balita sa akong palangga nga asawang si Sweet. Naluoy ko sa mga bata. Labi pag mangutana sila kung anong wala na nag-video call ang ilang mama. Tubagon ra nako sila, Papa J, nga busy ra ang ilang inahan. Wa man unta ko hinimuan, nganong mauman niya ang gibalos ni Sweet nako. Nang hinaot na lang ko nga mabot ang panahon nga makauli siya og mamahimong maayo ang among pamilya. Kisalig ko na lang sa Diyos ang tanan. Papa J, pasensya kaayo kung dagan kong pangutana pero salamat kay dunay ingon ani nga programa sa online. Biskin pa paano, maigawas na ako ang akong kasubo pinaagi sa inyong programa. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat. Ben.